Nindot kayo ang giingon ni Kristo sa atong ebanghelyo nga ang mga tao nga iyang gipili o gipadala iyang gitagaan og gahom aron makayatak kuno sa bitin og sa mga tanga og sa tanang gahom sa yawa nya dili sila maunsa. So grabe gyud kayo ang gahom nga gihatag sa Ginoo. Lingiya imong tupad na imong giyatakan ang yawa na ko na nakasuway na kagyatak sa yawa. Ang mahal nga Birhen Maria iyang giyatakan ang yawa, mao na nga naay image ni Mama Mary nga gatunob siya os bitin. Kita lahi man ato mang gakos-gakoson ang yawa. Pareha diyan ang magpuyo-puyo, nga nang magpuyo-puyo gaginaksanay man na sila. Nya kay sala man na. Di imong gigakos ang yawa. Kana sa dayang nagkinabitay, gakos-gakos man sana sila. Nya sala man na, yawanon man na, aporte nimong gakos sa yawa. Kana dayang mag same-sex union. Grabe man sana siya. Sala magyapon na. Nya sige man ang ginakusay. Hindi ka na be, lingian sa imong tupad. Kapilan na ka nakagakos og yawa. Kapilan na ka nakagakos og yawa ba? Kana sa dayang mga manag-uyab, nga wapay kasal, premarital sex, yawa-yawa magyapon na. Dinhi lang gani, daghan man magpabunyag. Kanang madomingo, mag-average man ta dinhi og napo ngadtos 15 ka bunyaganan, may lagkaabot og 3 ana ang kinasal. Napagani usay gadanag tagutlo ka bukbata, wa pagyapoy kasal. Ni porte nimong gakos-gakos sa yawa. Usahay dili gakos-gakos, agbay-agbay. Kana diyang magsigig sinuyupay, mag-inagbayay man na sila. Yawa man gyapon na. Inagbayay kanang mga palahubog, sigig inom, hubog na kayo, mangutang pa, manghasi pa, yawa man na, pero mag-inagbayay na sila. Naasa yawa na magsigig simba, mga libakira kaistanan, mga chismosa, mga daw kayo, kusog kayong mangningil anang utang nya ikiha pagyud ang nangutang kung di kabayad, pero sige simba kana yawa gyapon na. Nakaron unsaon man nato paggamit ang gahom sa yawa ang gahom sa Ginoo. Unsaon paggamit? Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo mamati sa kabus. Ang first requirement para mulihok ang gahom sa Ginoong gihatag nato, higugmao nato ang kinabuhi nga kabus. Maunay gihigugma ni St. Francis, ni San Roque, og sa tanang mga santos. Ilingay mong tupad na naningkamot kang mahimong kabus. Naningkamot kang mahimong kabus. Kay ang ato bali man ang atong kuan, nailad man ta siyawa, maningkamot man tang mahimong dato. Na stress naman lang gitag sigig tigo man ang kwarta kay para maarang-arang ang kahimtang. Pero ang sakto di ay sama ni St. Francis, paningkamot nga mahimong kabus kada adlaw. Muna may desisyon si St. Francis, biyaan niya ang iyang pamilya nga porting datua, iyang disown ang iyang share sa ilang kabtangan nga dako kayo, og nagpuyo siyang makililimos kada adlaw, siging pakilimos og ihatag sa niya ngadto sa iyang mga kapwa makililimos og mga masakiton. Karon na nagparid ang mga sakyanan padung ngadto sa Northern Cebu kay
manghatag og mga ayuda sa atong mga nabiktima sa linog. Unsa may inyong napamalandungan ana, napay mga helicopters, portig yung bisiha, padungad to. Unsa may inyong napamalandungan ana? Ha? Mao na siya gahom sa kabos. Ang gahom sa kabos, mo-attract na siya og mga tao. Basta ang taong kabos, na tinuod yung kabos, mo-attract na siya og mga tao. Pero kanang dato, mo-distract, mo palayo ang mga tao ana. Dato ba? At tanawa, ang Northern Cebu, lang nga igo linog, nahimo naman silang kabos, ilang balay, nga bungkag, ilang mga kuan, kaliwat, kadugo, nga matay o kaha, nasamdan, nga bali, di nahimo na silang kabos, ni-attract silang mga tao. Pero sa una, wa man ta mo adto dito, katungo pa linog. Yang saman, ganahan mo nga kita na sa linogon diri kay kita na sa mo attract. Lingo dayon, lingo. Sultihan ta mo, dili ra ang mga tao mo'y ma-attract sa kabos. Ang Ginoo malipay kay siyas kabos. Ayan nang gideclare, bulahan kamong mga kabos, kay inyo ang gingharian sa langit. Na pagigiingos Kristo, sayang gingon, unsay inyong buhaton sa labing ubos or labing kabos, mo na inyong gibuhat nga rin ako. Grabe kayo ang pagmahal ni Kristo sa kabos. Masaman, gusto mong higugmaon ni Kristo? Gusto, dili. Kinsay gusto higugmaon ni Kristo? Taas ang kamot. Ang di mo pataas, sa demonyo na ha. Di sa ato pa, ang iyang gihigugma, ang kabos man, maningkamot ang mahimong kabos. Nya unsa may usas mga paagi aron mahimong kabos, palit og slat. Dugaya, jutay kayo nakatubag dayon nga duha ra ka buok. Kanara man god, palit og slat aron nga mahimo gyud kang kabos. Kay nga tong slat gamiton man nato para sa mga kabos. Karon tulo ni kabuk atong slots na. Ang atong grace, kabos pa man tong atong unang parokya nga doon na tayo project nga naapay bayronon. Tagpila ni, tag 100 pesos. Grace, God's reward and complete elation. Pila na may atong halin, niabot na og 65,464 kaslat, naapay 634,536 kaslots nga available. Nga doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000. Nga nga to sa dinhing sa tawagan na PPSC, ang atong halin niabot na sad og 30,786 kaslots, napay 69,214 kaslots na available nga tag 100 pesos per slot. Ang ikatulo na tong slot, ang DPR, katong atong itabang dito sa mga nangaigo sa linog, Divine Powerful Response. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 796 ka slots. Why limit og pila ka slots ani ang abuton, basta tag 100 pesos per slot ni siya. So atong pakpakan ang namalit og slot. Salamat kayo. Nya napamanggid ninyo di kibaw unsaon pagpalit og slots, mao ni ang mosunod. Unsaon pagpalit? Una, ari mo sa atong opisina dinhi sa Compostela or anha dias gawas atong simbahan na say maninda dihag slot, labi na gyud sa adlawng Domingo daghan kay na maninda. Ngadto sad sa atong mga kapilya nakadesisyon na sad mi nga magdasad og na nasa maligyag slot ngadto sa atong
during atong weekly masses o monthly masses. Sa ato sa mga institutional masses dinhi sa atong parokya, maligya sa tag-slot. Nakaadto ko dito sa nakoy mga misas gawas dito sa outside the parish na may mangutana, Pader, na maligya kag slot. Ana. Amingon sa ko, o sige, palit mo slot. O kana, kamong mangimbitar na kog misa, sugod karon, hinumdumin na ninyo. Usas inyong ihatag nako mao ang slot. Di gay mo muhatag din akong balik. Ana. Or inyong ipadala sa atong bank accounts. Tanawa din ang atong bank accounts, ha? Niya ipadala baka sa GCash. Open pa ning atong mga GCash karon. Pili lang niyo, di ka kasod sa akong GCash. Basig puno na, alai ani-aning uban na mga GCash. Niya pwede sa ninyo ipadala sa kwarta padala. Kaniya pong amo mga ngan mo padadi kay moabot gina nga rinato. Nya unsa may meaning sa slot? Unsa tay meaning sa slot? Sacrifice, love, offering, treasure. Sacrifice for salvation, love for the poor or the church, offering to God, and treasures in heaven. Mao ni siya ang nahitabo sa kinabuhi ni Mama Mary. Gitawag siya og Our Lady of the Pilar or Birhen sa Pilar sa Haligi. Tungod kay lig-on kayo si Mama Mary og baruganan, batok sa yawa, batok sa sala, di gyud matarog, haliging bato. Kamong mga ginikanan nga niya dinhi, kinsa ninyo ang wa gyud makapangasaba sa inyong anak adtong buwan sa Septembre. Taas ang kamot. Tanawa, huyang kay inyong baruganan, batok sa sala, pildi lamog bata, pildi lamog apo. Di ba? Mga asawa, ubay-ubay magimong asawa din kinsa ninyo ang wa makapangaway sa inyong bana adtong buwan sa Septembre. Taas ang kamot. Wa gyud ka pangaway, wa kayaw-yaw, wa ka kusmod. Tulo ka buok. Tulo. Sa to pa kamong uban, pildi mo sa sala. Kamong ni adin hitanan, kinsa ninyo ang wa gyud ka apil og panglibak, bisag gamay lang panglibak sa kamot. Pildi mo anang inyong tupad kay libakira man na. So, huyang kay ta. Huyang ba? Mo na nganong huyang man kay wa nato palihuka ang gahom sa Dios. Nganong man mo lihok ang gahom sa Dios kay wa ta mahimong kabos. Ang mga apostoles pagbalik nila purti nilang lipaya, Lord, ang mga yawa ni sunod namo, ni tuman pag hingili namo, ang mga masakiton nga ayo, sus grabihas gahom Lord. Ngano man kay paglakaw nila giingnan mang Kristo, ayaw pagdag ilisan, ayaw pagdag kwarta, ayaw pagdag puntil, ayaw pagdag pagkaon, ayaw gani pagdaog extra share. Unsa man tong gi-instruct ni Kristo nila? Kinahanglan mahimo mong kabos. Kay kung di mo mahimong kabos, magdamog kwarta, din amo mo gamit sa akong gahom, ang inyong gamiton, ang inyo ng gahom sa kwarta. Maunay gigamit ron sa ato mga leaders sa Pilipinas. Ilang usbon ang kamatuoran, ginamit ang kwarta. Wade mo kabantay. Wa mo kabantay? Dugay na mong nakabantay. Niya, musalig pa mo sa gahom sa kwarta. Ayaw, ipalit na lang nag-slot. Ang gahom sa slot mo'y atong saligan. O niya, atong ibutang diha ang kwarta. Aron kining atong simbahan,
ato na ning mabag-o, mabutangan og maayong lingkuranan, dili ning kay hurot-hurot, gubaon, reperonon, nag-contemplate pa ko karon kay wa man din ni mag-angay ang gidagko, ang gitas-o na ning atong lingkuranan, dili parihas. Dili kadto dito gagmay, diya na dagko-dagko, nya nasa uban diya na nagulhos-ulhos ang ilang size nya diri sad gagmay. Ngano ka ni? Wa man magparihas. Mao na nga nakahuna-huna ko kay mga reperono naman na daghan making reperono diha. Mas maayo patingalig ilisa na lang gini nato ni atong i-uniform. No? Dili mo musugot. Sugot ngano gutaong dili. Pero unsa man gyapoy makapailis ana? Slat. Kasimple ana. Oh na siya. Ato nang kuanon niya ako matatong gihuna-huna nga maghimo tagdakong simbahan sa likod. Sa sige namong meeting-meeting sa mga architects nato nga dedicated kay diri niya nato sa dinhing mga PPC o PFC o uban pang mga elders dinhi murag ang ilang gisulti nga kanina lang kuno gi atong nindoton na niya kadtong likod himuon tatong plaza kay mag-fundraising kuno ta magpa-concert ta dinhi dako kay tag lugar or magduwa ba ta og baseball pwede dito or himuon tatong gitawag og religious garden nga ato ditong masuroy-suroyan nga inigawas nato tuan atas langit na no sige nya slat yapoy kuan ana solusyon muna nagsugod naman kita sa atong kamino walk kaduha na ta gabi wa na ta giuwan daghan kay nanguyog nya diha tagi ay ngadto tuyok nindot kayo panguyog yamo sa atong kamino walk han yaman ta din mini kamino 3 times a week MWF ighuman sa misa sa alas 6 gabi mag-walk mi ngadto magrosaryo nindot kay tan-awon ana wa man gyapon mo kauyon inana ba nya kani siya usanay ka paagi nga dili lang simbahan atong panindoton kung dili ang ato yung relasyon ngadto ni Kristo ug sa atong isig katao. Ang key word kinahanglan mahimo usa tang mahigugmaon sa kakabus ug magpuyo nga kabus maningkamot nga makakwarta para sa simbahan, para sa katilingban, dili maningkamot nga makakwarta para sa kaugalingon. Gubon tanang yawanon nga batasan nga magtukmod nato nga mahimo tang mga kurakot kaistanan, kawatan kaistanan sa mga kwartas mga tao tungod na kay magsigig pangitag kwarta para sa kaugalingon. Ako sige jud kog pangitag kwarta para sa simbahan ug sa katilingban. Muna pamalit mo og slot. Pamalit yun. Ug mopalit mo, congratulations, suod mo sa Ginoo. Ug di mo mamalit bisag naa mo'y kwarta, pagbantay, dunay dakong kadaot nga mahitabo ninyo samas nahimutang diri first reading. Kay ang ilang batasan wa gyud sila magpakabana sa Ginoo nga maoy nagbuhi nila, maoy nagmatuto nila, mao yung nagantos sila. So ang imbitasyon sa Ginoo, balik nadto sa Ginoo. Didto naman hinuon sila nagsakripisyo para sa mga yawa. Ang yawa, ang gahatag nilang grasya sa mga Israelita, gahatag nilang maayong panglawas, ang Ginoo mo'y nagbuhi nila. Dito mano nila gialagad sa mga yawa. Ingna imong tupad, kinsay imong gisunod sa pag-atiman sa imong kilay. Ang Ginoo, siya may naghatag anang kilay. Anang kilay lang ba? Pero
usahay ang sundo nato ang yawa nga moingon kiskisa ng kilay ilisig badlis. Kinsa may naghatag nimo buhok ang Ginoo. Unya, kinsa maroy imong gisunod unsaon pag-atiman ang imong buhok, basig yawa nagiguba na ang imong kolor sa buhok. Kinsa gahatag nimo og aning gitawag natog reproductive organ, reproductive system. Kinsa may gahatag ana? Ang Ginoo. Nganong nagpalaygit man ka, nganong nagkundo man ka, nganong nagpabasiktomi man ka, nganong nagpilis man ka, nagayudi man ka, kinsa may gasulti nimo ana? Basig ang yawa. Mo na giingon sa unang pagbasa, ang Ginoo mo'y naghatag ninyo inyong gisalikway. Didto na hinuon mo ni alagad sa yawa. Peligro kay na. Kinsa naghatag ninyo kwarta? Kinsa? Na, wala ba'y siguro ninyong tubagay? Ang Ginoo, kaya ninyo manglawas inyong gigamit pag trabaho. Ang Ginoo mo'y naghatag kwarta. Asa man nyo ialagad ang kwarta? Ibaw na mo ana, asa na ninyo ialagad ang kwarta?